matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Igala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlang Huwebes karon pitsa 23 ning buwan sa Hulyo ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nunevi. Ang mahatod sa hanay sa balita sa alas 7. Ug karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, 36 anyos sikop sa drug bypass operation sa mga sakop sa Police Station 3. Transport sector, mapasalamaton sa subsidiya nga gihatag sa gobyerno. Traffic Enforcement Unit o ICT-PMO nagpahigayon og joint operation sa dakbayan sa Iligan. Matibag, endorser sa Vice President impeachment ang Kapikas. Depensa, walay insulto sa paghisgot sa asawa ni Matibag. Sa gawas sa nasod, Taiwan nag-extend og visa-free entry alang sa mga Pinoy hangtod Hulyo tuig 2027. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga Kristohanon sa Bangladesh naglaom sa hapsay nga nasod human ang eleksyon. Kini ang ulohang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa Balang Kasulatan, pinasubay sa Inspired and Preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompletong detalye, sikop ang usa ka 36 anyos nga lalaki human napalitan og giniling droga sa gipahigayon nga bypass operation sa mga operatiba sa Police Station 3 sa Purok Valderrama, Barangay Santa Filomena, alas 12:45 sa niaging kadlawon. Ang suspek na ilang nga si alias Ayan, residente sa Bang Dapit, nakuha gikan sa suspek ang napalit nga item nga nagkantidad og 500 pesos og laing upat ka pakete sa gituang shabu. Gipahayag sa suspek nga gipalit niya ang maong mga item gikan sa usa ka higala. Gidugang usab niya nga wala siya una nga kaso sa kapulisan. Gideten sa Police Station 3 ang suspek samtang giandam na ang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mapasalamaton man apan giangkon sa mga transport group nga dili pagayod paigo ang gihatag nga fuel subsidy sa gobyerno taliwala sa giatubang nga krisis og pagtaas sa presyo sa petrolyo og mga palaliton. Giklaro ni Milba Obiñeta, chairperson sa Southern Iligan Transport Service Cooperative kon Suel Trasco, nga bisan unsa man ang maabot nga tabang gikan sa gobyerno, ilagi hapon kining gipasalamatan tungod kay makatabang man gihapon kini sa inadlaw-adlaw nga panghinanglan sa mga driver. Apan kon timbang-timbangon ang pondo nga nagkantidad og 1,500 pesos matag driver, gamay ra kaayo kon itande sa pipila ka mga bulan nga krisis nga ilang nasinati sa kadalanan. Giklaro usab ni Obiñeta nga sa una adunay pipila ka mga driver sa ilang kooperatiba ang wala gilayon nakadawat tungod sa pipila ka glitches o lapses, bisan pa man kon gipasa na ang listahan ngadto sa Central Office sa LTFRB. Sa kasamtangan, nakiktinabangay na ang LTFRB aron pangitaan og pagi nga matagan og masubsidize na usab kadto mga driver nga nalaktawan sa unang pondo. Gipahigayon sa Traffic Enforcement Unit sa pagpangulo ni Lieutenant Colonel Oswaldo Tongson
kauban ang Iligan City Traffic and Parking Management Office ang usa ka joint traffic operation sa nakadayang dapit sa sentrong bahin sa Dakbayan sa Iligan. Sumala pa ni Lieutenant Colonel Tungson, gihimo ang maong pagpangdakop sa mga pampublikong sakyanan o mga driver diha sa bahin sa Quezon Avenue Extension o dapit sa Plaza Alemania. Pinaagi sa mga operasyon, nagkadayang mga kalapasan ang nadakpan. Lakip na ang mga driver nga walay hustong uniforme nga mga sakyanan nga adunay expired nga mga dokumento o kadtong mga nagbiyahe nga giisip nga kolorom. Moabot sa kapin 50 ka mga citation tickets ang naisyo sa mga otoridad ngadto sa mga driver o operators nga nasakpang nakalapas sa patakaran sa trapiko sa Dakbayan. Gipasabot ni Defense spokesperson Michael Pua nga wala sila magpasabot sa insulto sa dihang gisgutan ni Attorney Mark Vinluan si Laguna Representative Ann Matibag atol sa cross-examination batok ni NBI Director Melvin Matibag. Gipunting ni Vinluan nga si Representative Matibag usa sa mga nag-endorso sa Articles of Impeachment batok ni Vice Presidente Sara Duterte. Sumala pa ni Pua, normal nga sulayan sa depensa ang kredibilidad o posible nga bias sa testigo. Giingon pa niya nga ang ilaang tubag sa objection naglangkob sa pagpatinaw sa bias. Gipangayo usab ni Pua nga walay kasuko nga magdala sa maong paghisgot. Gipalayag usab ni National Bureau of Investigation NBI Director Melvin Matibag sa cross-examination ng iyang asawa nga si Laguna Representative Ann Matibag, usa sa mga magbabalaod nga miendorso sa Articles of Impeachment batok ni Vice Presidente Sara Duterte. Sumala pa niini ang iyaang pagpakita isip testigo tungod sa supina nga gipagawa sa korte og walay kalabutan sa trabaho sa iyang asawa isip legislator. Giklaro ni Matibag nga lahi ang iyang papel isip direktor sa NBI ug ang papel sa iyang asawa sa Kongreso. Sa susamang higayon, nasapon ni Defense Lawyer Attorney Mark Vinluan ang pagsulti ni Matibag nga ang iyaang pagtunga sa Senate Impeachment Court nagsumikat sa usa ka supina. Gitinaw ni Vinluan nga walay giisyo nga supina kang Matibag human makorner. Gibag-o ni Matibag ang iyaang pamahayag og miingon nga voluntaryo siya nga mitestigo tungod sa iyaang pag-apil sa pre-trial order. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gipalapdan sa nasod sa Taiwan ang extension sa visa-free entry nini alang sa mga Pinoy nga mobisita sa nasod. Kini nga pribilehiyo mahuman sa Hulyo sa tuig 2027. Sa nasong programa, adunay libre nga 14 ka mga adlaw ang mga Pinoy nga mosulod sa Taiwan. Ang nasong extension tubag sa Taiwan human nga gipalapdan usab sa nasod nga Pilipino ang 14 ka adlaw nga visa-free tour alang sa mga Taiwanese passport holders nga mopaingon dinhi sa nasod nga Pilipinon. O karon sa Kristohanong balita, human ang politikanhong kagubot o panghitabo sa nasod sa Bangladesh. Padayon nga nagmaigmaton o naglaom ang mga Kristohanon sa ilang nasod nga mamahimo kining hapsay. Ang nasod sa Bangladesh anaa sa election season, din gilauman nga daghan ang mga panghitabo sa nasod. Gikabalakan usab sa mga Kristohanon ang kalihukan sa mga Muslim extremist sa nasod, hinungdan sa kagubot sa ubang mga lugar sa nasod. Tungod niini, gaantos ang ubang mga Kristohanon sa sayop nga pagtrato sa mga Muslim o mga Hindu extremist nga daghan usab sa naasoy nasod. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, base sa monitoring sa Pag-asa, kaganihang kadlawon ang sentro sa tropical depression nga Quiapo gibanabanang anak ni mahimutang sa 960 kilometro sa sidlakang bahin sa Central Luzon. Nagdala kini og gikusgon hangin nga 45 kilometros matag oras, nga dunay pagkuso-kuso nini nga 55 kilometros matag oras.
nag-iro kini sa kasagpang bahin sa Gikusgon nga 20 kilometros matag oras. Samtang padayon makaapektar sa nasod nga Pilipino sa mga dapit sa Mindanao ang southwest monsoon ug sa Southern Luzon ug sa Kabisayan. Ang Mindanao, Western Visayas, Negros Island Region, Central Visayas, Occidental Mindoro, Palawan, Bicol Region, Eastern Visayas, Romblon, Metro Manila ug ang ubang bahin sa Luzon. Ang makasinati paghapon karong adlaw o madag-umon nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak ka mga pagulan, pagpanalugdog, pagpangilat, ilabi na sa panahon sa kapunon, kini-epekto sa southwest monsoon, extension sa bagyong Quiapo o localized thunderstorm. Sukod sa temperatura din sa Dakbayan Siligan, ang kabugnaon alas sa 25 ug ang kainiton musangko sa 33 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:37 ug mosahop unya sa alas 6:28 sa sayong takna sa kagabihon. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong ka-isar, kabisaya, Nonoy B. Magpasalamat ug mingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.